Welcome na usab sa atong pamalandong sa Pulong Bisaya series. Ang atong pamalandong karon naguluhan ayaw kumpiyansa ang kaluwasan o pagpasaylo ni Kristo pwede bawion sa magtotoo. Apan sa dili pa kita magpadayon kung ikaw adunay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong content sama niini, kini nga video para gayud kanimo. Apan kung wala, ayaw usiki ang imong panahon. Aron makita ang tibuok ka content sa atong pamalandong, sa pulong i-click lang ang watch video button diha sa ubos og i-like, mag-follow, i-share sa uban aron sila usab mahibalo og mapanalanginan. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Karon dirita sa atong pamalandong. Ang pagpasaylo ni Kristo mahimong bawion kung ang magtotoo mo balik sa iyang dautan nga kinabuhi. Kini atong makita sa sambingay nga nasulat diha sa Mateo 18:21-35 og nagtuyok sa pagpasaylo sa Dios. Usa ka hari mitubag sa hangyo sa iyang ulipon o gipasaylo siya sa dakong utang. Apan pagkahuman, ang maong ulipon nakakita sa iyang isig ka ulipon nga adunay gamay nga utang ug wala siya magpakita og kaluoy. Gibutang pagani niya kini sa bilangguan kay dili kini makabayad. Sa pagkahibalo sa hari, iyang giusab ang iyang kaputli o gipriso ang ulipon hantod mabayran niya tanan ang iyang utang. Ang pagtulunan sa sambingay klaro kaayo nga bisan pa nga ang Dios mapasayloon sa mga nangayon nini, iyang pagpasaylo adunay kondisyon alang sa kaugmaon. Mahimo natong mawala ang maong pagpasaylo kun dili ta magpakabana o magpakita og kaluoy sa uban. Kini nagauyon sa gisulti sa Ginoo sa Ezekiel 33:13. Kung ako magaingon sa matarong nga siya mabuhi gayud, apan kung siya mosalig sa iyang kaugalingong pagkamatarong ug magbuhat og kalapasan, ang tanan niyang pagkamatarong dili inumduman. Apan tungod sa iyang kalapasan, iyang gibuhat, siya mamatay. O gibalik kini sa bersikulo 18. Kung ang matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magbuhat og kalapasan, siya mamatay tungod niini. Ang sekreto mao ang pagtipik sa matarong nga relasyon ngadto sa tinubdan sa kaluwasan. Si Jesus nag-ingon, apan ang magpadayon hantod sa katapusan mao ang maluwas. Mateo 24:13. Walay maluwas sa katapusan kung ang usa dili molikay sa tinuyo nga sala pinaagi sa gahom sa Dios. Ang dili makapadayon hantod sa katapusan papason ang iyang ngalan gikan sa basahon sa kinabuhi. Bisan pa adunay nagaingon nga adunay eternal security, dili gayud mawala. Klaro ang panghimangno sa pinadayag 3:5 kadtong magmadaogon, dili ko pagapapason ang iyang ngalan gikan sa basahon sa kinabuhi. Nagpasabot kini nga kadtong makalahutay hantod sa katapusan ug dili magmadaogon, papason gayud ang ilang ngalan. Ang sunod nga mga bersikulo nagpamatuod sa parehas nga butang. Ang tinuyo nga pagpakasala nagaputol sa relasyon diin makab-ot ang kinabuhing walay katapusan. Anaa gayud ang walay katapusang pulong nga kung na nagaauhag kanato sa pagpili kung nagahisgot man kita sa kaluwasan. Ania ang mga bersikulo nga napakita og kondisyon sa pagpili. Number 1, kung magalakaw kita diha sa kahayag ang dugo ni Hesukristo, iyang anak, magahugas kanato sa tanang sala. 1 Juan 1:7. Number 2, kung ang gisulti gikan sa sinugdanan magpabilin diha kaninyo, kamo usab magpadayon diha sa anak ug sa amahan. 1 Juan 2:24. Number 3, kung ang tao mo biya, ang akong kalag walay kalipay kaniya. Hebrehanon 10:38. Ika-4, kung ang tao dili magpabilin diha kanako, siya ilabay sama sa sanga. Juan 15:6. Ika-5, kung ang tao magatuman sa akong pulong, siya dili makakita sa kamatayon. Juan 8:51. Ika-6, kung magpadayon ka sa iyang pagkamaayo, kung dili ikaw usab pagaputlon. Roma 11:22. Ika-7, kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mahulog. 2 Pedro 1:10. Ika-8, kay kita kabahin na ni Kristo, kung atong ipabilin ang pagsalig hantod sa katapusan. Hebrehanon 13:14. Ika-9, kung molahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung atong ikalimod siya, siya usab magalimod kanato. Ika-2 Timoteo 2:12. Ika-10,
Kung magpakasala kita sa tinuyo, wala nay nahibilin nga halad alang sa sala. Hebrehanon 10:26. 11. Kung ang tao mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. 1 Juan 2:15. 12. Kamo mao ang akong mga higala kung buhaton ninyo ang akong gisugo. Juan 15:14. 13. Kung kamo magkinabuhi sumala sa unod, kamo mamatay. Roma 8:13. Igsuon, klaro ba kanimo nga pwede mawala ang kalawasan nga gihatag kanato og dili nato kuptan og hugot? Og tin-aw kini nga pagtulunan palihog i-like og i-follow og i-share. Ang Biblia nagasulti sa pinadayag 3:11. Ako moabot sa dili madugay, kupti pag-aayo ang naa kanimo aron wala nay makailog sa imong purong-purong. Ang magpadayon hantod sa katapusan maong maluwas. Kung naa kay komento o pangutana, isulat lang diha sa ubos nga adunay respeto kay atong tagaan og pagtagad. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong hantod sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.